Ay mga katiktik, karon mo tanaw mi sa dula ni Wako sa balibol. Hala na gunggong ni maabtan taguan. Magtitik ta ani. Sa man atong nabara nga wa may atop. Iditso. Ano may sa tago? Bangon nila. A few moments later. Ay mga katiktik ni anami sa dula ana ni Wako. Ah, masiwa ko. Pero dito sa unahan. Pa malagi nag-uniform si Wako lang. Pa lagi nag-uniform. Wala pa mo? Ano sa paman mo? Kamo na sunod. Waiting pa me. Ah, okay po. Uy. Kalula. Dula na. Wako. Oh, ano na din mo kahapon ang wako? Wala ma'am kay Ulaw wala ano. Ano man? Ano siya? Ulaw daw siya. Ulaw ko man. Eh. Wako, wako. Dira ra ka makita nako. Dira ra mo. Uy, yung pedali. Dira ra Kurt, ha? Makita ka mo Kurt. Balik, yung pedo. Tara na mo sa vlog. Oh, hi mo. King dalawa. Mula winding. Bola winding. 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 Wako yung Wako. nakalaban ng Bola winding. Iwan ay. Winding gahapon. Winding gahapon na. Oh.
Para si Wakula oh. Padong na dire. Wala pa naka-uniform. Ha? Stau, Asunsyon. Asan siya? Oh, bigat. Stau, Asunsyon. Isang isa? Basta ka. Ano na? Oh, lakim. Ano ang lugar? Asunsyon ang blue. Zoom gamay ah. Ha? Zoom gamay. Marok po ning kalaban? Mura dog na tanaw. Five to. Wala. 5 to, vice to. Ming bata din. Patay. Kusog kayo ng taas oh. Oh. Ah, yung Corellia eh. Kalaban nila. Kalaban yung Corellia. Yes!
Out, pajud. Naka, dili na lagi mo ko, Nal. Ang bibi, ang bibi. Sipon minus terminal. Sipon. Sipon. Na nga.
7. Sus! Lima na lang! Globes na! Globes! Go, Globes! Ah! Sige! Ah! Globes! Ay, ito. Ang bakit? Yes! Woo! Ay. Apat na lang.
Escort na. Paa, Charmel, paa. Last na daw na ugma na pod. Oh, katong tibalog. Kung ganino, kusog ba kung tibalog ganina ba eh? Ito ano, para braa ba? Braa, so, ay, sulod na si... Si Dingdong, ilok sa kayo. Ang katong angkot sa uban ba? Yaw-yaw dyan. Yan eh. Sulod na si Palumagin na. Dingdong, ang istorya na. Oh. Mas kapaliya dito ba? Mas ka dito. Uy, labi to. Hilaw! Ang pantay. Igwa sa net. Tuwas ko.
Away! Alas! Sus! Aban! Kaya na kaya nila ay. Away! So, sayang. Hoy, naunsa ni sila? Saan si par... Ah! Hehe! Tay, tay, tay. Nice. Sus! Tay tayo ah.
Laban! Sila ba? Sila. Maka-pressure yung body niya.